Alas 10 sa gabi, Setyembre 30, 2025, nagkaguli ang mga tao sa Northern Cebu. Diyang gitayog sila ug magnitude 6.9 nga linog ug nahimutang ang epicenter sa Bugos City. Nadabati sa mga lugar sa mga silingang dapit sama sa Daang Bantayan, Medellin, San Remigio, Tabuelan, hangtod na sa Cebu City. Naabot pa ang pagtayog hangtod sa Negros Occidental, Masbate ug Bohol. Apit 800,000 ka mga tawo ang apektado ug daghan ang nangamatay. Sanliting katulog na nahitabo ang pagtayog. Daghang balay ang nangatumpag ug daghang tao ang nadatugan. Wala pa gani makabangon sa trahedya ang Cebu. Mitubag sab dayon ang double quake sa Mindanao, partikular sa Davao Oriental nga ang epicenter. Nahimutang ilawom sa kadagatan sa Manay. Unang pagtayog nabati ang magnitude 7.4 ug ikaduhang pagtayog miabot sa magnitude 6.8 na unang gituuhan nga apil sa aftershock. Nabati ang linog sa Davao Oriental sa tibok Davao Region ug daghang lugar sa Mindanao. 7 ang narecord nga namatay, 43 ang injury ug kapin 800,000 ka mga tao ang apektado. Daghang balay ang naguba ug nangatumpag ug adunay natabunan sa landslide, hilabi na sa mining area sa Davao de Oro. Dinhi sa Davao, adunay mga gambalay ang nangakrak, gani aduna pa eskwelahan nga gididaan pa sa gobyerno nga mag face-to-face classes. Nag-abot-abot ang tabang sa mga apektado sa linog sa Visayas ug Mindanao ug nakabangon na sab ang mga tao gikan sa trahedya. Nakita sa trahedya ang tinuod nga batasan sa mga Pilipino nga magtinabangay panahon sa kalisdanan ug pruweba niini ang nahitabong linog. Gani gipasalamatan sa mga lokal nga gobyerno nga apektado sa linog ang ilang nadawat nga hinabang.